Kamangon ko ning duha kita. Mangita ko kamangonon, oy. Kamang gyud kog maayo ani. Kay para maabot ko dito. A few moments later. Dito nagugbok na mo, pre, straight na mo kayo. Ah, siyempre, tinatagan yun. Tas, riban, riban, free na nga riban. No, free na. Riban may, murag nakadawat kag kamang Mr. Playran, pre na. Ay, saba, uy. What? Asa man taron? Muro mag gusto na rabag kinamangayron. O makadawat day. Opa man, pre, mingaw man. Na, nagkamang-kamang. Uy, na, nagkamang-kamang. Dahil daghan nagkamang-kamang na. O, na, oh, kapariban ako dito, eh. Ulit na masama-saba kay hibaw na ka. Dawat ta left and right. Tirada ba? Mindset ba? May ka, pre, nakadawat ka ako. Opa man ngamang. O, pa nangamang sa inyo ha? Dire, grabe kinamang dire. Sus. Na, mag-abtan ako nagkamang na kay grabe hubuga. Suka-suka, gud. Kamang nasa yung nagkamang na, napandol. Guno sa nagkaroon. Abi na ako maghatod na, magkamang ba? Kamang pa nung balay ba? Pandol ning, pandol, pandol. May kita taron na nagkamang dire raw. Nya, ah, ako pag ganing ipa, basta na, Brazilian? Kana bang buyog-buyog ba? Sa itawag ka na, kanang balaw-balaw, bobuo ba? Balaw-balaw ba? Ako pa ning pakuluran pa na ako na, kaya mata. 3 days later. Ayay, nay duha ka tawo. Ako kuning kamangon. Kinangita ko karon, kamangon ko ning duha ka tawo. Ha? Mangita ko kamangonon, oy. Kamang gyud kog maayo ani. Kay para maabot ko dito. Kamang gyud ko. Bahala na ni. Oh, no. Nagkamang, nagkamang. Kamang. Nagkamang mo. Ikaw dawat na kay ikaw man naman ko. Ikaw na nagkamang ko. Ato mo na. Asa ka kamang, asang balaya ka pa dong, noy? Hubog ko. Ha? Oh, sus, hubog di ay tanawa ingon lagi ko lagi. Nalimot ko. Asa man ka? Ah. Sus maris abi, kurti lay paya sa kauban kay abi na mo na nangamang di. Dawat na may kamang. Oh, kay akong tanghatag niya imong kinamangan ba? Nya. Hubog tanawa Sa ko. ano? Hubog ka ko sa lugar di ana. Ah, basin no kag gihatag para kamang imong giinom. Mang nahubog ka ha. Stila nagkabuang ni mo noy. Nalimot gyud ko niya. Imo mang gisolo ang hinatag nga para kamang ha ba. Nagkamang anong kanon. A few inches later. Ah, tiwasan ni kay arong ma. Arong di na magkamang yun. Ah, Ha, arong di na kamang ba? Arong di na mga kamang tiwasa. Kay bida yung mang gisolo ng hinatag lagi tanawa. Sa malasa yun mo dong, wagi kay kinamangan dong. Hubog man ang niabot. Hubog. Ta kadawat na. Oh, nay nagkamang pero ang parakamang na iyang giinom. Wak abot Abot nimo nga. Kamang pero hubog man. Malasa. Layo kay kong kamangan dong. Pildi gyud tong imong chicken po. Isa kilometro. For entertainment purposes only.